The best jud kining view diri sa bukid ba, tanawa ko ninyo mga lobby o galinya sus pagka nindot tanawon green kay sa mata ba, bugnaw kay tanawon ay nindot king tanawon palibot ba basta green green. Ya tanawa sa ninyong anahaw. Apay buwak unsa ning buwak ka wako kaila ni basta ako ning video-videohan kay nindot magitanawon. At tanawan niyo kung kaila mo niya hinganli ninyo unsa ni siya. At tanawa unsa ni bunga pay kabaw di ka tanaw nako kay hibong kabaw unsay kong gibit-bit ba. Ako unsa ning apil og video sila ya. Awa na niyo mga sagbot pagka bugnawa sa mata tanawon green kay ba nindot kay tanawon ning green kay nga palibot bugnaw kay sa mata. Ya tanawon kabaw hangad-hangad. Unsa na ni siya unsa kay ginahon na niya ganahangad ni siya nako nagtuos guni siya gakoy yan tag-iya. Tara pang usap por sige pug tuslo-tuslos tubig murag lingaw kay siya signang ilangos tubig ba. Bugnaw siguro kay nang tubig ya. Kung kauban pud ga video-video pud to satbang. Ninguha pud siya iya kag galingon ba ning kamot pud siya. Ya narang kabaw awa nang kabaw pilingawa sig tuslo-tuslos tubig. Grabe siguro bugnawa ng tubig kay ganahan man siya. Nam dai kang gurami diri de. Nadad pita. Ilang ipangita ko. Kita mig turtle snake. Ba o nga pan ba? Maak. Kunya di aray dapita gasigis lag hiram-hiram kay naas lay nakit-an nga turtle snake nya wa man makit ambot asa na to hintago akong wara-wara sa god sa cellphone ri dapita. Gawat na lang ba makita pon yung view nga among gitaakan ri dapita pagka nindot tabugnaw jud kay sa mata ya dapat pangpang unsa ni wa ko kasabot ani nganong nang liki-liki ni siya unsa ni siya nganong nang liki-liki tungod sa kaugaw liki-liki ni siya tungod sa bugnaw sa tubig kay law man kining tubig diri dapita god kining tunguran niya tubig law man kay na diri dapita murag tagahawak siguro na ya diri nakakita mig unsa ni gitawag lag alimukon o limatok amo sang gidakop. Uy, tang kumbiyansa. Limatok Si urchin. Sup-sup og itlog. Ara limatok. Limatok na daw alimukon. Kana ba? Uwan ni kang katapok. Tanan limatok po agad. Ayun to. Ito limatok. Tara dako kayo. Langoy-langoy. Yata na limatok ka. Limatok na daw? O pantat? Ari na. Ari na sukoy ko Jumar na. Ha. Na. Ako dako. Dako limatok. Dako. Dako mo. Testingay ko yung kikap dong. Ano na wag tang. Tari na. Ari, tara. Mo na limatok alimukon. Ari ka. Ari ka. Ba ako tos gamot. Mo limatok Nakalamig wala likod. Maak ni. Hemto. Budak ko deh sana. Grabe ni matok. Maak ng kamot. Hello guys. Hi vlog. Hi guys. Hello naka-Jordan ta. Ale mi ele. Check. Hai dong. Hi. Ada. Hai, cute no. Oh, siyok man. Lapok lah kalau may lapok huyong-huyong. Di kalau. Diahak. Lagi gabutas ko. Nangita mi dito alimatok. Limatok mana? Ang purpose gid namo nganong nataak may ring lugar kay manguha ko ng migbais og pantat nya wa may kakita sa mong gipangita nakakuha na lang miglain kining gitawag nilang pasayan kanang pasayan sa tabang ba pasayan sa sapa ba murag gyapon siya pasayan pero na siya sa sapa. Ko ani mo? Kuan mo. Ay Jumar. Kuwag ni kuwang bo. Nigo yang Jumar pantat ito sa tuan. Kuasoy. Kuan ni. Loa ha? Okay, tunla. Okay. Agad ka pa mo. Tunla ba? Sudah na. Mana